Bay, ito balay oh. Hoy! Hoy, ako cellphone! Na! Ang cellphone! Ah, mga kontak ato, mga importante. Ah, para na to. Pablatter na ko to. Ah, lakaw na sa part. Paldo ni oy. Maligya din ako ni Ron. Yay! Spapart Burl man niyo. Kig labing-labing siyang asawa. Kig kalaga-laas na hanganda. Astudjuhan ta na ito, be. Nagalaa ginoan. Napalo na ako. Business minded. Matik na ni Ron. Ano na ito diri sa kihangin kay ba? Yan, tara direct tambayan sige. Ganahan ko, pero may magkita diri ta magkabot. Ganti bito na kailain ha? Promise gang, ikaw Razud, wala na ilain. Salamat gang. I love you. Ay, tesa di ay. Ako sa ihatod yung order sa akong silinganak sa abon ba kay nag-order mo ko siya panty. Ay sige gang, salamat kay gang. I love you po. Ay gang, dara sa ka ha. Sige gang, amping ka. Ay, tawagan siya na ako chatin di ay. Hello babe, asa naman ka? Ako diri kahula, hangin kay diris palibot. Ali diri. Oh sige. Sugaton na tika to. Ay, ira kong sugata babe, nara ko sa mong likod. Ay, alam di ka dira, alina. Abigin ako dili ka mo abot. Siyempre, pakiasa may tika babe. Ikaw ba? Imo na po kong kipakilig. Wala mo tika gipakilig, tinod mong guna. I love you babe. I love you po babe. Salamat kaayo. Ay! Lahi na sa kauban nito hanaw. Ah, sakto. Business minded. Open camera. I-zoom. Pax. Picturean. Kani siguro paldo ko na ani. Ayun niya babe, dira ako magdugay ha kay giso ko pa kung mama palabo na tong mga sinina. Ah, sige babe. Ugma na po na. Sige babe, balik na ko ugma ha. Bye-bye, love you. Bye-bye. Amping ka. I love you too. Tiri rami sige. Tambay ba? Kag-okay guys pa na ako. Yay, loading man. Puso mo ka diri. Ay na pangutan na diya. Nakibaligyan niya mo cellphone. Pila po na. Sama cellphone bati magkayo. Soy bati. Masinaw pa yung cellphone gini mo. Ito ba yun ako ni? Kuan, 30K. Kamahala po. Unsa may hinaan cellphone ay? Nanay si Udi? Email na? Nani si Udi? Nay email. Nay Facebook. Nay TikTok. Messenger. WhatsApp. Tan nga apps na ani. Nga naman. Kalo ko 6 specs ani. 10,000 mAh of battery. Gamay ra kayo no? Ay sagtingog. Last up to 1 week ang battery ani. Ang processor ani ha. Ryzen 5860. Processor na sa laptop. Kusgan kay ni. Charging ani 240 watts. Manghihira kag gadget. Matik mo no dahil dula na pagkakusob. Grabe kay di specs. Mo isang 30K kay kuan man kayo, no? Kumpak ka nag-screen. No, di kay ngunda ko ipa yung gamay sakto ra ba? Pagkamahala po ng cellphone na mura magdako. Basi na nay virus. Wala ni siya virus ang tawa ko yopi na oh. Powered by Knox version security. Napay ko ano, napay tics na kabutang diya. Oh, hilabdi kay imo man. Way manghilabot ani. Yung mo gamit ka ni, gamiter alcohol katuang 100% matanggal ang germs para anti-virus ba? Utak gamita. Ah, dili na ko. Sabok-samok lang magnara tayo cellphone. Wala ko'y kwarta. Di na ko mapalit ana. Ah, dili kang palit di ay. Tug-aran ti ka ha. Kining cellphone na ni, nay kamera. Nani picture niyo duha to imong kabit katong nakaitom gani ha. Saman, palito nimo or ibaligyan ako sa imong misis. Ay hala na day kay picture sa akong kapite. Ay, barato man di ako repalit ana. Ay tay baligya misis kay wati kwarta. Ay ato ni misis nimo kay di man ka mapalit, si magreklamo ato ni misis nimo ato na karon. Ah, di ako repalit yan na. Ako ra ginay kasana na ako niyo. Ya dili na ka 30K. Oh, hawidi. Hawidi 30K na ha. Ijikas raw nya. Ang cellphone, ang pingi, tarunga. Kay pasig mo pa nang gubon. Napokoy kapis lang cellphone ako ha. Maong ang pingi na kay pasig mo gaston pa ko lang 30K ba. Oh. Laman no sa para siguro ba? Siguro ana ha. Sige. Bahala na kana. Maong kwarta, paldo kayo. 30K, come in.